pagpadala sa iyang mga disipulo, pagpadala usab sa iyang mga apostoles sa usa ka misyon nga gibuhat o gipabuhat nila. Nga kining maong pagpadala gitagi kayo sa matag adlaw nato sa atong pagpamalandong sa ebanghelyo, nga diin makita nato nga duha ka importante nga pagtulunan diha sa atong Kristohanong kinabuhi. Nga diay kung ang atong Kristohanong kinabuhi walay misyon o dili hait ang misyon nga atong gidawat kang Kristo diha sa atong pagpuyo, nan kini makaapekto sa atong kahulugan sa Kristohanon o sa atong pagtuo. Ikaduha nga punto, nga diha sa paghimo sa misyon, kanunay gayud kining usa ka hagit, dili kini hayahay. O taliwala nini sa atong pagtapos sa maong semana, si Jesus naghatag pud kanato sa ebanghelyo karon ug usa ka dakong pagsalig nga dili niya i-deny that our life with our faith in Him will always have something to do, something to achieve, something of a mission. And the mission will be so challenging nga naa kini mga kahadlok o kabalaka nga magdala diha kanato sa atong kinabuhi. Kung mingon kita mga kaigsunan nga ako nagatubag sa misyon ni Kristo, pero kayang-kaya maning misyon na oy. Hayahay man ni kaayo. Wa man kini mga challenge, or kung naa may challenge, dili kaayo kinilisod. Nan pasabot ana mga igsuon nga wa pagyud nato tiunay nga gitubag, tingalig medyara ang atong pagtubag sa misyon. Kay naa gyud kini magdala kanunay og kabalaka. Hilabi na kanatong mga tao nga kanunay maniguro sa kinabuhi. We always look at our lives with the element of security of ourselves. Asa man ko makasiguro sa akong kinabuhi. Nan uban ni ana, muabot yun ang kabalaka, muabot yun ang kaguol, nga sa pagbuhat nato sa misyon ni Kristo, tingalig kinilang ang ending sa akong kinabuhi. Tingalig mas daghan pang problema ang akong madawat kaysa grasya. Tingali ug sa akong kinabuhi naapa kayo'y naghimo lang ko o daw murag nipunit ka lang ko og bato o gipukpok sa akong ulo. Tinuod ka na, kay naa may challenge kanuna ang misyon. Apan ang atong ebanghelyo, usa ka ebanghelyo sa pagpasalig gikan kang Kristo. Nga dili kita maguol, dili kita mahingawa. Nganuman, kay on top over all, dili man nato kontrolado ang atong misyon. Pero ang atong Ginoo, ang Dios Amahan, has the control of everything. Unsa may control sa atong Dios Amahan? Gani, ginaingon nga, bisan ang imong buhok, ihap sa Dios. Kung ang langgam nga ordinaryo kaayo, nga dili gani maingon nga usahay di nato makitang kabahin kini kaayo sa atong katilingban, pero walay usa nga mahulog nga dili gani itugot sa Amahan. Ingana ang iyang concern kanato. So taliwala sa mga hagit, kabalaka o kamatuuran nga naay walay kasiguraduhan ang atong kinabuhi diha sa misyon ni Kristo, naay usa nga sigurado kaayo nga mao ang atong Dios Amahan. Busa, dili kita mabalaka. Kung atong lantawon mga igsuon, ang titulo nini sa Biblia, no, na subtitle sa Bible, niining maong bahina sa kasulatan, giingon dito, do not fear. Sa akong pamalandong, nakaingon ko, dili siguro mao ang
ang titulo o subtitle nining bahina sa Biblia nga ayaw kahadlok. Kundili unta ang titulo ibutang diri salig, pagsalig sa Dios. Diin taliwala nining kadaghang kabalaka ang mupatigbabaw unta sa atong kinabuhi, sa pagbuhat sa misyon ni Kristo, mao ang atong pagsalig kaniya. Pagsalig sa Dios. Siya ang nagtawag, siya ang mensahe, kita ang gipadala, apan diha usab kita musalig kaniya. Busa, sa mga tagsimba nato, tinuod, dili nato malilong nga, bit-bit kanunay ang daghan natong mga kabalaka nga himuon natong intensyon sa santos nga misa. Bit-bit nato ang daghan natong concern usahay sa kalibutan nga diin kini usahay makapahinay kanato sa paghimo sa misyon ni Kristo. Taliwala niining tanan, unta niining Eucharistia, ato usab dili lang bit-biton, kundili atong puy-an nga taliwala nining mga kabalaka, mga kadelikado, padayon kita sa pagbuhat sa mahait nga pamaagi sa misyon ni Kristo tungod kay naa kitay Dios Amahan nga atong gikasaligan nga mas dako pa kaysa tanang mga kabalaka, tanang mga kahadlok, ug tanan nga mga negatibong mahitabo sa atong kinabuhi. Ginoong Hesus, nining Eucharistia, ikaw among pagadawaton karon. Hinaot unta nga taliwala sa among mga kabalaka sa kinabuhi, sa pagpadayon sa pagpuyo kanimo, ikaw kanunay ang among kaligunan, kay ikaw man ang pinakasantos sa tanan. Matud pa ni Isaias, among sublion ang pagampo nining santos ni Eucharistia karon sa among pag-ingon unya, balaan, santos, santos, santos ikaw Ginoo, Dios sa kagahuman. Amen.